Punto palas 12 karong tungang gabi, dili na registration alas 11:59 karong gabi. Apan aduna pay 5 ka adlaw nga grace period aron ma-reactivate ang SIM card number. Sayra nato ang detalye pinaagi niining report. Naabtan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak kining pipila ka mga SIM card users nga nangadto sa batan sa NTC Region 7 aron makapas sa katapusang adlaw sa SIM card registration. Nataliga man nila kuno ang pagparehistro sa ilang SIM card numbers. Agi media ba nya? Nabasahan mo na diyan ako nga kuan ba nga ilang gibutang nga ban sa ingana. Kutob ra karon. Muto ni balik med. Balik gapon nya. Wa man madaang cellphone. Muto nga balik may karon. Mamahimo bago. Bago. So ipa-register nimo. Subli itataw ni Engineer Felipe Gumalo, Junior Officer in Charge sa Enforcement and Operation Division sa NTC 7 nga kutob lang sa alas 11:59 karong gabi ang deadline sa SIM registration subay sa nalatid sa balaod. Nagpasabot kini nga inig patong sa orasan alas 12 sa tungang gabi, deactivated na ang tanang SIM o cell number nga napakya sa pagparehistro karong adlaw. Until 11:59 tonight, muna deadline sa atong SIM registration. So after that, automatic deactivated na ang SIM card sa mga user. So di na magamit? Dili na magamit. It's impossible to achieve the 100% registration. No? Kaya naamang mga katong mga SIM cards nga they use for scam. So dili na to sila, of course dili na to sila ipa-registered. Unya na po tayong mga SIM cards katong mga balikbayans nga they will use it for a short period of time. Aduna hinuoy 5 ka adlaw nga grace period aron ma-reactivate ang numero apan ipaagi na kini sa link sa mga telcos nga gihulagway nga hilabihan ka hasol. Pasidaan sa NTC 7 nga kung mapakya suman sa 5 ka adlaw hingpit nang dili maggamit ang numero. Base sa data hangtod sa Hulyo 23, nakatala ang NTC sa maabot 105,260,340 ka mga SIM card nga nakaparehistro o 62.65% sa 168,016,400 ka mga subscribers sa tibok nasod. Sa Globe Telecom, 55 million users ang nakaparehistro o 22% sa ilang active SIM card users. Samtang sa PLDT Smart, 75.02% sa ilang mga subscribers ang rehistrado na. Gihulagway nila nga walang puson sa kinatibukan ang SIM registration. A lot of people are looking at it nga may 5-day grace period. Think about it nga walay 5 days grace period. Register na mo karon. You have until 11:59 today to register. It only takes 2 minutes to register. First line of defense, kitag yun, atong mga kaugalingon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.